Salamat kaninyo. Bueno, ang atong suwatan po karutong hatagan o pagdagan, no? Pinada kinis usa ka babae nga nagpatago lang siya nga Sally. Kinikibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Sally. Kini akong bana, grabe ka pala hubok o kasugarol. Unya ni ining adlaw sa Semana Santa, ni saad siya nako nga mag-usab na. Iyan ang bag-uho ng iyang kaugalingon. Di na siya moinom, di na siya manugal. Pero naunsa ba nga na problema naman hinuon ko? O kun nga no, ingon manggod ini ang nahitabo. Pre tayo ha. Imo ni pre. Nga ligyo ta kay mas. Imo ni pre tayo. Ako lagi na malalis. Imo na pre, kaya kung umanda man ko ganiha. Ay, supak pre. Kaya kumigane ha. Ako may ni boss rutaan eh. Pre talyo. Sige lang, Pre baya reklamo niya. Mau day ampay. Ay, sasampay yung taon. Pero joke na to ako. Ay, di mo dag joke na, bida. Sige joke na. Yanok lang na pre ay. Para mo samot kan nindot imo tingog pre. Unsa diha ka siya, na unsa ba ka siya. Di ba ko mo na imo power ay. Bida. Di hadyo ko believe nyo. Kay mga pari yun mong tunay, ha? Sige. Dagan. Inom. Ang gitar pre. Wow! Okay, pre. Lamia, Handusin na utso kabalyos, pre. Sige. Pretiko, ha? Sige. Intro na, pretiko. Larga. Okay, larga. Larga. Katong like strangers sa Letterman o sa Everly Brothers, ha? Okay. Like strangers, that's what we are. Darling, how can lovers pull apart so far? Like strangers, how can it be? Only days ago we loved so tenderly. I love you, truly I do. And I hope deep in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And try not to be like strangers anymore. I love you, truly I do. And I hope deep in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And swear not to be like strangers Happy tayo taong Semana Santa. Sige lang gyapon magtungab diha. Okay. Pag-usab na mo, oy. Ay, Biyain na lang yung inyong bisyo in town. ay, kabala ka, kakay. This is my last performance of my life. Aga, as far as inom is concerned, last na nimong inom-inom. Mag-usap na. Last day, pre. Ay, tagilara talyo. Kanang naong nimo mag-usap. Gahal-hal ka lang. O, lagi. Ga, I promise you, after this Semana Santa, lain ang talyo ang imong ikatuba. Binuang da talyo. Yes, ga. Tubangan sa akong kumpare, no? Sila ang buktong saksi. Minom ako. Ako niya magbago na. Kay karong Biyernes Santo, magpiniting siya ko. Minom ako. Ako nang suhulan ang basulanan. Ay, suhulan. Hinulsulan na ako ang basulanan. Minom ako. Basulanan sa mga bisyo na ako. Nga, ha? Kining ako pagkapalahubog. Ako na ning kalimtan. Kining ako pagkasukrol. Ilabay ni na ako sa basura. Og mauna nang higayon na nga
ako ga ipasalig ko na kanimo karon. Kay mauni ang katapusan akong paggunit aning baso sa sunod semana. Bible na ang gunitan ko. Mura na kong inday pambina. George, bantay bitaw ha. Pritikong, prikanot, saksi mo ha. Dili ka ni makatuman si Talyo sa iyang gipangsaad. Isangyaw ninyo nga usa siya kabot-boton. Klasa, Mari. Saksi, may Kami, si Paritikong ang mga buhing saksi tinuro. sa pag-usab ni Parit Talyo. Oh. Shot sa pre, shot sa. Last naman ni... Nausa na. Last naman ni... Last naman. Sige, basta ha, tumanag itong tanan mong gisulti ha. Yes, ga. Kay gusto na ko nga karong Biri Santo, magpinitensya na ko. Ha? Pasanon ko ang krus nga gidaan ni Kristo. Ug ako na ang pasan ini. Timaan nga magbag-o na ko. O kining duha, sila si Pritikong kanot mao ni Hudiyo nga mula tigo sa akong buko-buko, paa, bugan ug asa pagdapita. Samtang magpasan ako sa krus. Kami mabunal. Oo, pre! Kabong duha, pre! Kabos, pre, kanot! Kay mga Hudiyo man mong mga naong! Nya unsa man ka? Talyo magpalansang sa ka. Basaan na ka? Ay, sakit kayo ng palansang. Huwag kumingong palansang kung sabi siya. Punam sa nemo. Adi, kaya na akong palansang. Di ba ako si Kristo? Gusto magkakang musunod ni Kristo. Oo, gang. Pero ayaw na lansang. Pareha sa atong mga silingan nga nagpalansang pagkaugma. Gida hospital kay Nga naman? gititanus. Bungot sa itoy. Nalipay ko kay nakahuna-huna ng akong bana nga magbag-o na siya. Iyan ang biyaan ng iyang pagkapalahubog ug ang iyang pagkasugarol. Unya, Kita ka na yan? Kinimbraha? Ako ni ilabay sa basura. Wala ni gabi. Wala. Kuminahan lang ni. Busa ilabay ko ni gisi-gisi-on ko ni. wow, wala tinuod ka, Talyo. Kapag gani ang Semana Santa, mag-usab na di ay ka. Hala, imo lang ilabay ang baraha, subuti pa sabot mo undang nakas pagpanugal. Di na ka mo duwag tungits, chikatsa, piyat-piyat ug unggoy-unggoy. Yes, Kang! Mga nga ilabay ko ni basura. Lukuto-kuto na. Ay, salamat kun mauna ga. Nalipay kit kay ko ga. Tay pa, Oo, unsa mo ka? unsa man ning usa ka bara nga di adres kilits bangko. Ay, unsa mo na? Katong Tuesdaymon? Oh, Inahak. Chris Diamond. Tuesdaymon, inahak na. Marin na niya. Abi na kung kuwang ang braha na. Mga ako ilabay. Pagkakidot ka di mo Talyo. Mao ding imong ilabay kay kuwangan day usa. Ang secret niya agad, limot ko. Ang abi na kumuha. Dapat kakidort. Pagpabungot kis itoy di mo Talyo ha ka oy. Yabag kay utok tawhana, abi na kog maon na to. Hinuon ang iyang giingon inig-abot sa Semana Santa. So, human sa Semana Santa, bag-o na siya, nausab na. So, sige lang, ako lang yung gihatagan. Akong gihatagan o giatngan gyud ang iyahang panaad. Unya, Mao ba, Mary? o maritiliyang, di na gyud kuno siya mo inom og manugal. Yamat good. Unsa man na siya mo na iyang New Year's resolution? Dili mari, Holy Week resolution na niya. Yati liluan. Karon basta ko kadungog ana da. Nga na ay mag Holy Week resolution. Milagro na, Mary. Ay, may lagi unta og tinuod, mari. O tagaig premium, Mary. Basta makatuman sa siyang gisaad. Unsa man siya akong i-premium, mari? Kung makatuman siya, ana nga dili siya manugal niya, di na sad manigarilyo, premyohi. Unsa lagi akong i-premium, mari? Palitig ko sa kakahong beer. Tak, bungot ito'y pagkakidert ni mo. Hala, dili ba siya man, Mary? Ha? Kinsa man? Ang imong ba na good? Si Pare Talyo ba? Nay. Di ba siya man ang gadagan padungari? Huwag mo na magdagan, mari. Gajogging man na. Gajaging? Utong dako nagjogging? Apil tingay na siyang panaad, mari. Nasa ato pa. Kuan ka ng... May undang nagdaday sa siyang bisyo, Mary. Tingali, mari.
Yan na siya, Mari. Pre, Pritalyo! Ay, Mare. Is that you, Kumbon? What a coincidence. Hilom da talyo, oy. Gahal-hal man lang ka. Unsay nagka-coincidence, ana? Nakatiming mo gud siya nga, may dakong lechon. Unsa? Di Oo. ko taong kaglitsyon. Sa birthday ni Kudyal Pangkoy Francis Paris. Na, nagbago. Ngubit ko. Gani uban ako ni pinalit. Na, nagbago naman ko Pritalyo. Di naman mukha ko litson. Kay, gibawala naman ko sa akong doktor, Ana. Mao nga, bisag agdahon pa ko ni mo, Ana, no? Di na dyan ko makaon. Pasinsya na good. Nagbago na kong Pareha pre. dito, pareha. Ako sad. Nagpag-ura sa kumar. Karoon si Mana Santa, uman sa akong pinitensya. Di na ako minom, musugal. Ah? Asa ka tuo Di ko? nga lagi, marinig ka tuo, di na ako. Ikaw nga, makakita kag baraha dayo katol imong kamot. Di ka makabiya ng sugal, pre. Ano kong taon? Bisa-bisa anay pa ta? Awa, Mari, ha? Si? Na, di na kuno siya manugal, Mari. Pero makikpustaan ay gihapon. Hay, pagka-kidort. Kakidort yun di mo talyo, oy. May gani kayo wa mo dungan tawag kaon res maritilyang na to. Probida, mayor ba kay mo dag time eh? Mansao man niya pagkaon nga bawal man niya kanang lechon baboy. May sad gani kay nakadasa kag lechon, no? Kwartahan di ay ka kay nakapalit man kag lechon. Dito lagi na ako kwa taon sa birthday ni Kudyal Francis is Paris. Naglakaw mo gani ko taon paingon din eh. Mao ba? Oh, Naglakaw, nagjogging. Jogging taon jogging mo nakaw ko edit kay mo jogging ka. Kaduol nga to Mauwaw taong kumikitaan sa ato mga silingan nga maglakaw to ba utong naghinahina sa kog jogging sa kog padulid eh. Kanang duol man kayo aron di halata ba nga naglakaw ta nga watay kwarta. Ay, pagkabungot gid mo talyo, oy. Sige, pahuway sa diya kay mga untaron taon-taon. Unya nang labay ang pila ka adlaw, Lunes Santo na. Pila na lang gid ka adlaw, moabot ng Biyernes Santo. Ako lang yung gipanid-an si Talio kung seryoso bagid siya sa iyang giingon nga magbag-o na. Nga naman kag murag masulubo naman kay ka. Lunes pa gani ron, layo pang Biyernes Santo oy. Ga Gool ka kay hapit ng Biyernes Santo. Magpinitin siya na ka, pupas-an na kas cross. di na mao akong gikagulan ga. Awangon sa di ay, ha? Unsa man imong gikagulan? Kawan, kining nag-uol kong naghunaw na sa akong mga bisyo gaba kay ako naman silang biyaan taon. Kay nganong mag-imong biyaan? Maluoy bang ko? Hilam diha ay kaparaw gid nimo. Sungagon ta hinuong karuna. Bisig nag-uol ti diri. Sa magbuot mo na siya. Hilam diha ay gool gahalhal ka man lang taliyuha ka. Tinukod bitaw na nga ako gingon mo nga nag-uol ko. Pre! Pritalyo! Gitawag kasi mga classmate ay. Dili man ni na classmate sa eskwelahan. Batch na ba rin ako ng mga Classmate ni mo sa inom din sa eskwelahan. Kana. Section 1 mi ana. Section 1 mo lang. Hilam diha tu ato. Basi usan say tuyo ato. Sa mga gitari. Bida. Mamanday mo? Ay, amo lang ganda mga atong gamiton para sa imong penitensya, pre. Upasaan mo yung ka-cross. Mauli ka, ang mga gamito na to. Mao na pre. May gini klaseng kahoya pre. Dig-on kay di pre. Dili pre. Gusto ko ka ng bugat. Di ko ganahan ng gaan. Mubugat naman ni karon, pre. Testing lang, ha? Yung sa mo ni pandayon, pre. Yari ka na mo para makasuggest ka ba kung unsay gidakon. Kanang igol-igol sa gidakon, pre. Sige, mo ni pandayon, pre. Kamoy bahalaan, ha? Pre. Kadang sunod yun di mo ang ibuhat sa tong God, pre. Ginoa, pre. Mau. Oo, pre. Kay ingon man ang atong Ginoo. Kinsa katong gustong musunod ka nako. Pasano niya ang akong cross. Oy, Pilipal ako, eh. unsa naman talyo? Siguro na gid ang imong hukom, ha? Ga. Gool ka. Pag mao na nitibaan ka, nga magbago na ko ga. Human kong pasan ining maong krus, makita nimo ang kabaguan sa akong pagkatao.
Di na ko minom! Di na ko musugal! Bisag pustahan pa! Karaan na na taliw Karaan, eh. bitaw. Basta kay siguro ha nga makaabot ka sa imong padulngan ha. Kay basig kutob na ka sa iskina, diha ra ka kutob, surrender na ka. Ah, render ko taon. Probida sa dalang render. Surrender? Render lagi. Alam lang mga sultian ro sa mga batanon. Naadara. Render ka? Ha? Ano na? Surkat ba, Mari? Surkat ba? Karong Bernes Santo, makita ninyo ang akong pagpasaan sa krus! Tangika, git. Ang akong pagpinitensya! Ha? Makita na ninyo! Tan-awon gid na ako taliw, tan-awon gid na. Pero ga, o sara kong hangyo ni mo ga. Unsa man na? Palitis na tayo sa kagrande diya, bre. Kabungot ini kita. Tulugan, kita man tulugan. Karoon naman naniga. Tulo, bay. Tagayon na to, pre. Ha? Unsa? Inig Birnes, ana, go, dali, na, di na ko mo inuwan ni. Ha? Karoon naman ni, pwede? Gipalitan na lang nako silang tulo ka grande kay mihangyo man ang kanahan kay ni ka Friday di na magikuno siya mainom. Nakita nako sa naong ni Talyo nga seryoso gid kay sis ang tinguha nga magpinitin siya. Unya miabot ang adlaw sa Biyernes Santo. Unsa naman, pre? Ready na ka, pre? O, pre. Gimunguan gitaon kong saliw sinina, pre. Kaning sinina nga puti. Unya, ang amo taon ning hapon, taon yung gibuha taon, iyang gitahi. Unya kamo, pag-ilis na mo dito. Ha? Hudiyo mo nga mulatos ka dako. Pag-ilis na mo dito, mga Hudiyo! Pagpurol mo, mga Hudiyo! Ha? Asa gumukita ng Hudiyo nagpurol? Ha? Ay, asa man taon may costume, pre. Ay, kana lang, good, pre. Bitaw, Kana lang pre. ba? Pag-brief lang mo! Pre. Di ba maghubo mo tanan? Ha? Ay, tikong na po. Bitaw, pre. Sige, kanan lang, kanan lang. Ang tanda ko, pre, asa mang ruta to, ana, pre. Jones Avenue o Manalili, pre. Gusto ko mo agita sa MG Quinco. MG Quinco. Sa Jose Martinez Building. Ha? Dahil sa Villa Gonzalo ta. Martires, diretso na dito si Podromo sa ilahang Baray Captain Bacolod. Doon na dito! Mag-adto ta sa isim! Mag-shopping pa ka dito, pre. Nagpasaan ta krus, mo ta sa pingo dito. Adto ta mo agi sa P-Mart, kay mga ayo ta dito para trapos dugo. Ha? Mo agi ta dito sa P-Mart. Dayon balik dito din eh. Ya, pre, nya asa mapalansang, pre. Asa rapit, pre. Ilagi kong palansang, gahi asag uon mo, pre. Mas nindot o mapalansang yung ka, pre. Bitaw, pre. Oh, dili ko nga lansang yun kanang murag science lang ba? Pabili pra gud higot. Bitaw, pre. Igot lang. Sige, higot lang ha, higot lang. Ay, lalansang ha. Kay sakit kayo tao, noy. Sige, larga. Asa naman itong cross nga gimon ninyo? Diara, Larga. pre. Diara, pre. Sige, highball! Sige, pre. Lakaw, pre. Sige, pre. Lakaw ba, pre? Sige, pre. Agay! Sige, ako. Ay, sakit. Sige, bante. Pre, hinaya lang, pre. Nasa tubig, be, sikita dyan yung bunal, eh. Tidang tubig, pre. Oy. Pagita, diha, bisag ka na lang hugog, ka na tagpiso lang ba? Sige na. Sige na, bante na. Ay! Pre! Wala kita'y tubig. Uhawin ko, pre. Uhawin ko Nalimot tao. ko na, oy. Mga yalang tasunahan. Namay nag-inom. Mga tag tubig. Boss. Pwede mga mig tubig, boss. Kiuha ko tayo ni among nagpinitin siya, boss. Pre. Pre, baso. Kana lang. Usap baso, pre. Okay na ko, pre. Okay na, pre. Dawata kayo nalig. Salamat, Brad. Yun na, minus ko, pre. Ay, sa ko bunali, ha. Bugwakan tigid mo ng tubig. Ay, sa ko bunali. Salamat, Brad, ha? Salamat, Brad. Ma'am, no. Isuga, uy. Wait, sisir na, pre. Sisir, Brad. Sisir, Brad. Pre.
Bebe. Pre. Papuniyo sa kasyat, pre. Sige pa, basti pa! Yagay! Pre. Inaya, pre. Sakit na kayo, pre. Inumugod ko, pre. May inom sa day kakanahan. Oo, sige, ikaw rin. Tita. Kansimi. Pasaan pa ko. Pre, diha, pre, ha? Sige, abante, pre. Abante! Ay! Sakit ulo, pre. Gituyo, pre. Pidap. Sakit kayo, pre. So, bagayuntan ninyo, pre. Bagayuntan ninyo. Ha? Binuang ba ninyo? Bagay ta! Parikanot, pre, ay. Parikanot, ano, pre? Sako. Taka, wala ka. Uy, ikaw rin kusog kayo muna. Taga, pre. Ako may pasangin lang, di ba, pre? Kunusa. Ikaw, asam, talyo. Atong palitalyo. Dagan man! Uy, pretalyo, pre! Patay, kamot na lang bigyan mo. Dahog pa manhol, pre. Oh, patay! Mauna! Bay pa pinitin siya pa ka? Nya ni inom lagi hapon ka bisag ipuspusan ka na? Nagda ka nag-cross? Ha? Da! Nawao na, gigabaan na ka. May gani kay nahulbot pa ka dito ilamos manhol. Sige! Mauna undang og inom. Undang intaw na kay pagkauwaw ka lang gitalyo. Gagawa mo gud sila madag tubig. Gauho kay ato. Love ya, ay mo rason ka pagyod. Sama ra nga imong gibugal-bugalan ang Ginoo ana. Tanawa gigabaan ka na hinuon. Sige, inom pa. Sunod ay di na gid manhol imong mahulgan. Ihog na ka dito sa lungag sa sementeryo. Mao niya akong problema, unsaon ko man niya akong banaw nga palahubog mangyud. Abi na kog muundang na human sa Semana Santa, na nisamot man hinuon ka palahubog ug kasugarol. Biyaan na bang ka na kuning tawhana sa? Unsa kay kung buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Sally, Ate Pres. Sally. Oh, kaniyang ba na Ate Pres pala hubog, sugarol tanan, pero di saad siya si Semana Santa, di na kuno siya. Human sa iyang pagpinitin siya, di na kuno siya musugal, di na siya mainom. Kaya siya may nagpasan kuno sa koros. Karon ang uhaw na siguro kay to siya kay layo sila giyatagan, abtan, abot gud sila gipudrumo silang barangay captain Dundon. Dundon Bacolod. O nya, pag abutin to, sus, naam sa mga iskina-iskina silang Kapitan Bacolod nga nag-inom-inom. Nag-inom-inom. O, gipainom siya sa kasyat. Unya. Pag inom na sa kasyat, lami naman kayo, sa punin ko sa kasyat, pre, kay lami kayo. Inom na sa siya, hantod, nahubog siya. Hasayang kumpare, nahubog. Gibunalan siya, maayo, sakit, bagayon tani, pre, bagayon tani. So, bagayon nga, sige siyang laglalis, nahug man siya sa banhol niya, abi sa iyang mga kauban, o didagan ang Ginoo. Natagak des banhol Ate Pres. So, giingnan siya siyang asawa, mauna, bakakon, magugasi, kag inom. Niya, nag-inom ka, pasan pa kag koros, gibugal-bugalan ni mong Ginoo. Mauna Ate Pres. Mao bitaw na no. Kana bitaw kanang mangutana ko kana bitaw magpabunal. Oh. Nya magpasaan baro krus nya bunalan ilang buko-buko kana. Ambot lang ha, makasa ko ganahan ba kang Ginoo ana? Dili ay. No? Dili gyud Ate Pres, kay siya ra man gud. Mao Usa ra lagi siya. ko. Di pa ka ko ano. Nya inana o Pagano? uroy di makaagwanta. Di manuyo siya kisa tong nagbunal maayo. Lagot siya nya. Munay problema kung manuyo nya magsinubagay noon, di ba? Oo, tinuod na. Bam, unsa may saktong pinitin siya, Bam? Sige, Bam. Kung Tunga sa pasyon, kay Elisa ng Ginoo og laing tao nga ni Dupa. Nya. O, kinhubog man dito siya.
Oh, giilisan og lain. Ang katong tao nga Katong ipadupa sa cross. Giilisan og laing tao. Laing tao. Oh, dayon. Mao lagi hubog man lagi. Oo. Oh, kaning og ari sa dili pa ta mo tukbil ani Ate Pres. Ano ato usang pa to wa ko kuan siyang Okay, pangutana. nga sa pasyon ba? Gili sa Nitambong manggod ko og kanang pagbatbat sa pito ka pulong. Yan ay gidu pa dito nga laki nga may muda sa Jesus Christ kunuhay. Hubog man di ay karon kay naglain mang lawas. So ninaog siya. Ilisan og lain. Yung lain lagi Ginoo ganiha. Do eh. Oh. Muna ano? Apan sa dili pa, naabay pa unsa niya pangutana diha Goliath? kanang wa man siya mangutana, ang iya nga kanang iyang bana ba Galbigalo. gibaan. Oh, gibaan nga kanang nagsunod-sunod sa atong Ginoo, angay ba kani palahubog kayo biyaan bulang ni tawhana taon. Ato lang na ipaambit diri og gamay ha. Ah. Ari ka diri sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga mga dautan dili makasud sa gingharian sa Dios. Ayaw kamo pagpalimbong sa mga tao makahilawas noon, nagsimbang mga Diyos o mga mananapaw o nagkahilawas sa isi ka lalaki o isi ka babae o kawatan o hakog o mga palahubog. Oh, Apil di na sila. apil na sila. Apil di sila sa dili makasud sa gingharian sa Dios. Mao ning iya ha. Mga Karon, palahubog sa bam. karon di napay na kay laing ipaambit. Kadang mo Na- siya bubam, samot ano no. di lang kong komentaryo, mahubog baghapon alan. Oh, lahi man ang siya kay Dili mahubog pero di ka mahubog, amo inom gali ka ana, di gyud ka maunsa, pero ang imong utok ana mo ipulpugon sa droga. Mo kuan siya, mo bisag ang residyo sa shabu ato suod sa utok nya mapulbura ang imong utok. Mura mang mapulburon ba? Mo na nga daghan magshabu mabuang gyud ba? Lain na Kay to ipaambit wait, lain na to ipaambit ko ni kaniya nga murag mas maigo ni kaysa una na akong gibasa. Sige. Ari dire sa Juan 12 kapitulo 12 bersikulo 4. Ah. Unya usa sa mga tinunan ni Jesus nga si Judas Iscariote ang nagbudhi kaniya miingon nganong wa man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. sa Passion of Christ na siya Oh, ba? ako ning gibasa ngano. Ah. Matut pa man gud sa pare, kaning pag-ingon ni Judas nganong wala na ibaligyang pahumot kay buo mong gud ni Maria ang pahumot sa tiil ni Jesus unya gitrapuhan sa iyang buhok. Kasagara di kuno trapo anang tiil sa bisita sa ilang panahon kadto mga ulipon. Unya si Maria sa may ni trapo mismo dili si Santa Maria, si Maria nga igsoong Marta ug Lazaro. Lain ang ilang pagtuo. Karon giingnan nga ni Judas nga ibaligya ta kay hatag sa mga kabos. Ang sulti sa kuan pare nga nagwalay ani ang iyahang pagbuyag nga ibaligya sa mga kabos dili kito tinuuray niya mo iyang motibo kay siya tikasan man dunat sa ilaing plano. Ang but pasabot is ang iyang ipakita ang maayong kaniya kunuhay, doon na daw utang plano nga nagpaluyo sa iyang suod. Ang buto ko'y pasabot nga, kaning nahitabo ni Talio, na nagpasan-pasaan siya sa cross, apan, hubog siya, sa ato pa, dili, ang iyang motibo sa gawas nindot, pero ang iyang suod, wa manindot, kaya nagpasan siya sa cross, sige magyapon siya inom. Sige magyapon siya. pero Ang pagsakripisyo ni hapit pa man siya inom dito sa skida nga doon ni dalit niyang baso nga mainom. Bitaw. So ang iyang pagsakripisyo wa mahugog kinasing-kasing. Ah. pero abi nimo nana ba ang maayo nga sakripisyo? Dili ati No, dili para nako haambot ang ka mga tag sorry sa uban no. Para nako dili na mauang angay imbuhaton nimo nga sakripisyo, di ba? Kay ngano man mag-ampo ka kanang sa way of the imong cross at kaugalingon nga kanang way of kuan. the cross bisita Oh, bisita iglesia iglesia, ato Oh. kasimbahan. at simbahan mo ni sakto Magkuhan ka, ana ba? Kay, pero naam say mga na simbahan pakitang tao lang ati pres kanang kuan. mauna. Labi na ng mga politisyan, kanang mga politiko, para ingnon gyud sila nga tarong sila. Labi na- Musod og simbahan, igadto simbahan, abot inigawas, mura lagwa mo sayo tuwangan sa mga tao. Para lang gyud Para sila nako. ingnon nga, uy, Diyos nun ba din na to ang Mauna. kuan, Diyos nun din. Pero dili na mao ati pres. Dili. Kada magpakita sa katawhan. Oh, kada ba Na mapili sila? kuan Awa ha? sila, ana ba no? Kung Ambot lang tinuod ka, og tinuod ka nga politisyan, dili ka mo pili og
kapilya nga daghang tao o gamay tao. Kan imong tambungan. Oh, kada tabungan nimo. Kada tabungan nimo. Magpakudak di ko no lang. Pakudak dayon, pagkuan, pa-picture dayon nga dito bisag asa, dili na mao. Og tinuod ka nga politician, bisan og gamay tao palitan naa ka na bilong ana nga kapilya bisag gamay tao adto gyud ka dito di kay mo adto pagaglain lugar kay daghan kayong tao dito mo tan-aw makakita nimo nga naa gyud ka simba dinha. Mauna. Di Kanabitong magpakaron ingno ng tanan. Kanabitong magdrama talan. Niya na ay mga sponsor ngayon nga dili lang magpamensyon ingon lag anonymous, dili magpahingan. Oh, nga naman. Dako sa kamot pero ay lang pag hinganli. Naingon ana bitaw. Oh, na. Oh, anonymous ngano ana. Naam ko na sa Matiyusay sa bam nga katong mutabang gilit ang imong usa ka pikas kamot nga tuo ayaw pahibaw ang wani mong kamot. Bisan ang suon nimo higala, bisan ang suon nimo higala. Bisan ang suon nimo higala ayaw pahibaw. Mas maayo na inana mutabang nga anonymous ibutang dito. Minduta kay wa siya magpagsigarbo nga siya nitabang anang simbahan kapilyahan mo ni sakto nga pagpinitin siya. Tabang sa mga tao nga nagkinahanglan. O so kung si Talyo. Abi ni mo kani ato gamay pa ko. Akong madunggan kanito kanang mahal nga adlaw na kanang. Kana bitang mga di magkantak anang nasud sa bay. Kasi nga na to? Pasyon. Pasyon. Oo. Magito nga mingaw kayo gulyat. Murag makabungog ang kamingaw bitaw nga imong mabati ani ka Friday good. Kanang Friday good. Perato ng City Pero Palace. karon duwa lahi na. Kami sa una, Ay, di pres, ano, among kapilya, kami mga antang pasyon. Akong lola, akong Mo ba? tiyo, parang mga kuan. Katong kuan lan Mga Ito, mingaw kayo nung murag. Dito kayo paminaon. Murabag na Oh, igibilaran. Hindot Murag kayo inana paminaon. ba? Katong nga batbat. Kamo, sa inyo ha, tipres, diganta, budmo ginana. Oo, ako kakanta. Ako lang, mga silinga na mo, diyak, mo na ilang buhaton, good. Oo. Mag-inana sila, pasyon, Oh, mga, pasyon. Oh. sira ang bintana. Pero amo at sa kapilya to, tipres. Mo ba, ilabay, sa bahay. Katong ng batbat may pito kapulong silang Ray Martinez dito sa Leyteland. Si Ate Pres, apil magkanta sa pasyon katong kamuan ng Esther Alperez, numdum ka. Ikapitong pulong. No more. Ana, apil magkanto. Lagi. Sabat mater. Ingon ana yang but pasabot siguro murag wala naman kayo naron gawas sa. Kuhan good to. Sila na good. Kanang dunay mga G, kanang manabtan, dili daghan good. Basta kay inatura, way, wa man gani duyog. Nindot kay tong mga inato Way sa duyog, una, kuhan lang ka ng mga kanta nga inana bitawlan. Kanang akapila lang. Oo, kapila lang. Pasyon, wag giniduyog. Wa, no? Mo to ako madunggan gamay pa ko. Amang silingan, mag-inana ako. Mingaw gyud kayo. Nindot kay paminaon sa Pero una. karon gulyat kani ato di gata kagwa-gwa ini ka Friday no kay kanang Bernes Santo na gyud. Karon wa naman lahi naman Oh, gyud. lahi kayo ini sa Domingo karon sa una Domingo ini banaw sa Ginoo simpa gyud tanan Oh. tuwa simbahan kay magsaulog na banaw Ginoo. Pero karon ay sus pero ko lang ba. Karon- sag-asa lang upbot ay sag-asa Oo, lagi. Balik ta. Balik ta. Okay, Sali, ikaw may sindiran ni Sal, kanang badluga ganin mong bana, kanang iyang pagsakripisyo, ug tininuod ba? Tinuod. Kinasing-kasing ba? Kaya ingon na ana, nga nagpasaan siya sa cross, ato nang nagprosesyon, ingon pa sa ato Agnes Villa Gonzalo, lahaw sa SM, Rose Jones Avenue, ato, kinasing-kasing ba nga, doon ay nag-inom sa iskina, nitungap pa man siya. Ika to sila kanang mutlay tagay bam kay manginom to sila. Oh, nito nga pa man siya kay ug ari ka diri sa katong kasulatan ni Samuel, gingon man gud dito nga ang Ginoo aman magtan-aw sa imong hitsura, sa imong kasing-kasing man ang iyang gitan-aw. Ug kinasing-kasing ba ang iyang pagsakripisyo dili ba pagpakitang tao lamang. Oh. Kay ingon ani karon pag sakit ni dagan ang usok magyon ta lang ni. Dagan siya kay sakit kayo, nuhog no sa manhole. O baka siya mapiang. Kay sa sulti pa natin press murag nahugog bugal-bugal na noon sa Ginoo no. Og kana sa dili pag unsa kana bitang ni City palabras kanang musulti-sulti niya. Bayran. Di ba? Batbat Bat, ana ba? Ngano magpabayad bang ka? Bitaw tinod ay. Ha? Oh. Manang kung dili ambot lang ka pero dili ko uyon. Dili ko kuan ba?
Dili ka komportable. Oo, dili ko ganahan. Murag inana bitaw nga magbayad ka sa mga taong mo bat-bat. Ano ba ganun mo? Nahinumdum. Sakripisyo. Sakripisyo ka. Nahinumdum ko Ate Pres katong sa una atong dito pa ko sa Pikas Radio dito sa Bumbo Radio pa sa una atong gihimo kong Jesus dire sa San Roque Mambaling nga pagka City Palabras sugod las 12 hangtod sa las 3 ako magipado pa sa cross. Pagkagabi nanuroy na me tong mukauban ini mga bata. Hala nakabuhi ang Ginoo. Nalaba mo. Salamat ako na ating salumanon. Kuna ko ang Pasol Tihon.